Tensa Maria, be. Isa man. Sabi kanina, raman tayo binakray. Pero tinan akong gutuma ba? Reklamo na dudong pawis. Sige, giguto mo. Giguto mo. Gutom kayo. O sige. Pagkuha mo og bato. A few moments later. Tara Maria, oh. Tara, Maria! Kanang bato nga inyong gigunitan. Himuon ko ng pan. Ano ya? Lako. Relax sa tadire. Relax Kay kabalo sa Maria. ko gipang kapoy mo. Kapoy, Jud. Pero malipay mo kay naa ako'y ihatag sa inyo. Unsa man, Maria? Pagkuha mo bato. Bato? Parehas sa po ni atong ni Agi ba? Atong gipakuhaan mi niya og bato. Nagihimo ni pan. Kabalo na ko sa akong kuhaon. Nakakuha na sila sa akong gipakuha. Maria, dali mo gipakuha. Wala gipakuha. Karon kay nadala naman ninyo ang akong gipakuha. Kinsa may una ninyo mulabay? Ako, Maria. Sige bite, ilabay na imong gigunitan nga bato. Kung unsa kalayo ang imong gilabayan ana, mao ang imong mahimong bahin sa yuta. Abi man akong himuon ni og pan. Aniya, Maria. Layo, oy. Inato kadako ang imong bahin sa yuta biti. Kinsay mo sunod? Yes! Ako Maria. Sige Lucio, diri ka sa tuo maglabay. Kung unsa kalayo ang imong malabayan sa bato, maupod ang mahimo nimong bahin. Ati Maria, aniya. Ala, kalayo! Mao kato ang imong bahin Lucio. Nalusyo, sa kadupar ng bahay ng pawik, say perting bukata ng bato na iyan, gidala. Dudong Pawex, andam na ba kang mulabay sa imong bato nga gidala? Maria. Abi man akong himuon ni og pan pareha atong ni Agi. Mo ginda ko ang ako ang gipili. Kaon ra jud ang naa si mong nahuna Dudong Pawex ba? Maria, ilabay ko ning bato ha ba murag. Isa ka dupa ra joy abtad ani ron. Tanawa, dudong pawik, dako mo kay nga bato imong gipili. Tawukan ba jud ko ninyo? Sige Dudong Pawex, ilabay na na para mahibalaan nato kung unsa kadako ang imahimo nimong bahin. Bukata ani oy. Karon Dudong Pawex, mao na ang bahay nimo sa yuta. Maglison man tagtukod og gabuhan ani Maria.